Mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Talisay, Padayong, Nagsaka. Subay niini, mas gihimusgan usab ang mga dengue prevention and control program sa dakbayan. Kini ang gitutukan ni Duan May Rondina. Nasuta sa mga sakop sa Task Force Dengue nga may presensya gayud sa lamok sa Aedes aegypti sa Maynonok SMI Barangay Tabunok. Ang 6 anyos nga si Cherry Jade Belino nga mulupyo sa dapit nakalas niadtong Agosto 8 tungod sa dengue shock. Samtang nakonpermar usab nga nagka-dengue ang iyang 12 anyos nga maguwang. Hinuon luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Gitataw hinuon ni Dr. Lino Alanzado, City Health Officer, nga ang naasoy mga nguyo-nguyo wala makuha sa tugaran sa panimay sa Banang Bilino apan sa mga kasikbit nga panimay. Nakuhaan sila sa sample dito nga naipositive ang Aedes aegypti mosquito. So sa katong mga nguyo-nguyo. Apan giklaro sa City Health Officer nga ang Barangay Bulacau ang adunay labing daghang kaso sa dengue. Hangtod kagahapon, mitala na og 16 ka mga kaso sa dengue ang naasoy barangay. Hinungdan nga niadtong Lunes, mipahigayon gilayon og misting og larvicidal operation sa Sitio Alegre samtang mipahigayon usab ang barangay og info drive sa Sitio Paglaom. Sukad Enero 1 hangtod Agosto 11 karong tuiga, moabot na sa 125 ang mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Talisay. Samtang may usang nga nakalas. Subay niini, nagpabiling anaa sa top 5 ang dakbayan sa Talisay sa labing daghang kaso sa dengue lukop rehiyon. Manalikayan nga di lang madungagan o mortality ba? At least naka-seek early consultation sa health center. Kung positive gid sila og NS1, napamigay po i-test niyo sa NS1 nga mamonitor gid siya tarong. Luan May Rondina, Balitang Bisdak.